series na to atong ginahimo nga naguluhan og hulagway sa pamilya. Ang disenyo sa Dios sa usa ka himsog nga panimalay, no? So kini ang ato ang topic karon mao ni ang ato ang paghisgot sa mga kahimtang lain-lain nga kahimtang sa mga sa kaminyoon o bisan pa katong wala pa naminyo katong nagplano magminyo. Makabato na kamo og unsay mga pananaon, unsay mga idea kung moabot ang panahon nga kamo makakita na sa inyong mga friends charming o inyong na-sight nga mao na inyong himuon nga kapikas. Hinumdumi, dili kamo magbuot, ang Ginoo mo'y magbuot. Ang Ginoo mo'y mudala sa inyong gustong mahimo nga kapikas sa kinabuhi. Kay dili ni tiaw-tiaw, lifetime ni, no? So salamat atong adto ta sa ato ang sitas karon atong pagahimuon, atong pagabasahon. Ato kini makita diri sa mga taga-Efeso. Kapitulo 22 ngadto sa 24 ato kining gikutlo sa basahon nga ang Biblia. Atong basahon kapitulo 22 ngadto sa 24. Kamong mga asawa, kinahanglan magpasakop kamo nga masinugtanon sa inyong kaugalingong mga bana, sama ngadto sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa asawa, sama usab nga si Kristo ulo sa iglesia. Siya mao ang manluluwas sa lawas. Sama nga ang iglesia masinugtanon nagpasakop kang Kristo. Sa ingon usab niana ang mga asawa kinahanglan magpasakop nga masinugtanon sa ilang mga bana sa tanang paagi. Sa mga taga-Efeso, Kapitulo 5:33, nagingon, hinuon alang sa matag usa ka lalaki, diha kaninyo, kinahanglan mahigugma gayud sa iyang asawa, sama sa iyang kaugalingon, ug ang asawa kinahanglan magtahod sa iyang bana. Ano na patay lain basahon nga sa basahon sa 1 Pedro Kapitulo 3, 1 ngadto sa 2. Nagingon, kamo usab nga mga asawa, pagmamatinud-anon kamo sa inyong kaugalingong bana, aron nga kun aduna may kanilay wala magtuo sa pulong, basin pa og sa walay pagsulti madani pinaagi sa gawi sa ilang mga asawa. Sa diha nga makita nila ang inyong matinahuron og putli nga gawi. Magampo ta. Langit ng Amahan, salamat Ginoo Dios sa imuhang gugma, salamat sa imuhang grasya, ug salamat sa imong kaluoy, imong gihatag kanamo. Takos ka Ginoo sa among pagdaig ug pagsimba Ginoo God. Angay kang himayaon, daygon, pasidunggan, tungod kay ikaw ang Dios nga labing gamhanan. Among gisalig kanimo nining kapunon, ang buluhaton nga imong gisangon kanamo Ginoo. Nga ikaw magpataliwala kanamo ang imong presensya pinaagi sa imong balaang espiritu. Gamita kini Ginoo imong alagad nga mahimo Ginoo nga mouthpiece Ginoo mo dala sa imong pulong ngadto sa imong katawhan. Ug hatagi kami Ginoo og dalunggan nga mamati kasing-kasing nga imong maablihan aron among madawat ang mga pagtulunan nga imong ihatag kanamo ning kapunon. Dalaygon ka man sa walay katapusan. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Dios ug manluluwas. Amen ug amen. So ang uluhan ni ato ang wali o sermon ning hapuna Paingon dinhi, ang buot sa Dios nga mahimong ikaw isip asawa. Akong usbon. Ang mahimong ikaw, ang buot sa Dios nga mahimong ikaw isip asawa. So, ablihan nato sa usa ka sugilanon, sa usa ka manunulat nga si Dr. Emerson sa iyang libro nga Love and Respect. Gining maong sugilanon mo ni ato ning gisulod aron atong panaminan o atong makakuha kitag mga pagtulunan.
Di niya itong unang Pasko nga nagsaulog sila isip engaged couple, niya itong wala pa sila maminyo. Si Sarah ang iyang asawa na karon. So engaged sila sa una, karon naminyo na sila ang iyang asawa si Sarah. Niya itong adlaw gihatagan siya og usa ka maong nga jacket. Ug sa iyang pag-abli sa regalo, iya kining gisusi og nagpasalamat kaniya. So mingon si Sarah, dili ka ganahan ani. Kay guro man niyang gablihan. Nya paghuman, salamat ha. Walang ka life no. Hatag kag regalo niya. Okay, salamat ana. So mo nangutana si Sarah, dili ka ganahan ana? Ni siya, og siya nga naglibo apan mitubag nga ganahan man. Ang bana mao ni nitubag. Og si Sarah mipugos pagingon nga dili jud ka ganahan. Dili man ka excited. Tagaan ka regalo, excited. Og siya nakurat apan hingpit nga mitubag nga ganahan man gayud ako ni ini. Kalma ra gyud siguro kay niyang bana, taong walang emosyon. Adi bilang kana bang kalma ra gyud siya, no? So apan mitubag si Sarah nga dili gayud ka ganahan. Kay kung tinuod gayud ikaw nga may gusto nini, ikaw unta maukyabon nga magpasalamat, kana madasigon nga magpasalamat ug maayo diri nako sa ako Kung sa mua pa na nga pamilya, kami mo ingon, wow, mo giingon sa iyang asawa. Mao gyud ni ang akong gusto. Matod pa sa asawa, aduna ako'y dakong kalipay ug kadasig, dako nga higayon ang panahon sa Pasko ug amo gayud kining ipakita. So maingon ta nga mapakita giniya kung doon na siya kalipay matod pa sa asawa. Ug mao kini ang iyang pasiuna kung unsa ang pamaagi sa ilang pagtubag kung sila makadawat og regalo. So mao ni ang gisulat ni Dr. Emerson. Si Sarah magpasalamat sa makadaghan kung adunay butang nga makatando gayud sa iyang kasing-kasing, mao ni iyang kinaiya sa iyang asawa. Ug tungod kay ako wala mihimo nini matod pa sa bana, siya nangagpas nga isip pagtahod lang ang akong pagpasalamat. Murag nitahod lang siya nga gitagaan siya og regalo. Apan taud-taud ako lang kining ihatag isip donasyon. Wow. Siya siguro gayud nga wala nako hatagi og bili ang iyang gihimo. So mo'y gibati sa iyang asawa nga wala tagay bili sa iyang bana ang iyang gihimo. Para nako mibati ako nga ako gihukman og dili husto. So nalain ang iyang pagsabot sa sulti sa iyang asawa nga murag gi-judge na siya nga ingon ana ang iyang feelings o pagkatao. Tungod lamang kay ako napakyas nga mohimo og samang kinaiya sa iyaha. So nag-expect din ang asawa nga kung unsa ang ilang upbringing sa ila, kung mahatag regalo nga kuan kayo, excited kayo, pero ang iyang bana didma. Pero natural gyud to niya nga pasalamat. Di mo nag-ingon siya nga tungod lamang kay ako napakyas nga mohimo og samang kinaiya sa iyaha. So mibati ako nga sama nga dili ako niya madawat. So ang maong panghitabo sa maong jacket, labing nakapakurat nako. So maura to hinungdan, no? Nga kita gusto ta nga ang atong kapika sa kinabuhi, ato ang mga amigo nga kinahanglan og unsay ako ang gusto mo iyang buhaton. Kadaghan tingali kanyo nga minyo nga sinati og susamang mga panghitabo nga kita do na ganitay hihatag sa atong kapikas kinabuhi gusto kita. Kung unsay na sa atong nuna nga mag-expect mo iyang buhaton pero di gani mahubos din ta. I mean malain na murag lain na ni mo murag malagwa baliwa ba. So wala ra gud to siyang una pero usahay mahog nga santop sa iyang una nga gi-judge na siya. Pero wala to siyang una. Ang kamatuoran, ang duha ka tawo nga mag-abot dinha sa kaminyoon, sila adunay gidala nga nagkalain-lain sa usag-usa nga kasinatian. Dili gid pareha. Aduna sila lain-laing usag-usa nga kasinatian, pananaw, pagmatuto sa ilahang pagdako, mga gusto ug uban pa. So lahi. Duna sila lain-lain sa ilang pagdako, lain ang ilang mga experience, no? Ug tungod kay wala man gayoy tawo nga hingpit susama sa laing tawo, aduna gayoy kalainan ang matagusa. Ug ang maong kalainan hinungdan
sa mga panagbangi. Kanang mag-conflict na hinuon, magkadili na magkasinabtanay tungod sa maong kalainan. Ug ang panagbangi hinungdan sa panagbingkil. Ug ang panagbingkil magduso ngadto sa labing dako nga problema. So tungod lang ana, mao na hinungdan nga nagka-problema na, nadili na hinuon magkasinabtanay, nagbungol na. Tungod kay naa matag usa or ang usa doon na siya gustong mahitabo aning buhaton sa pikas. Ingon pa sa usa ka pastor nga matag kaminyoon adunay dili magkauyon nga mga kalainan. So doon na gyud, doon ay difference gyud sa matag usa. Adunay duha ka susi ngadto sa malipayon nga kaminyoon. So adunay susi. So nahibalo mo unsa ning duha ka susi? Yawi. Ang duha ka susi mao ang bana ug ang asawa. Sumao ni susi sa kaminyoon. Example, sama sa usa ka ganghaan nga adunay duha ka sudlanan sa susi o sa yawi. Nga nanginahanglan og duha ka susi nga gamiton aron maabli kini. So sama hulagway mao ang kaminyoon. Ingon ta nga ang bana ug asawa adunay tagsa-tagsa ka susi o yawi. Alang ni atong pultahan, atong ganghaan, no? Adunay matag usa apan kinahanglan silang duha ang moabli sa ganghaan. So ang example ana, naipultahan, duha ka buok yawihanan, unya gusto sila mosulod didto, dili gid makasulod ang usa ug wala ang usa. So sila ang susi ngaron sila makasulod sa maong ganghaan. So kinahanglan both sides, bana ug asawa kinahanglan silang duha ro makasulod. Kini mahitabo pinaagi sa pagkabaton o gusto nga pagpanabot kung kinsa gayud ikaw isip bana. Ingon man kung kinsa gayud ikaw isip asawa. O kini subay sa gitudlo sa Biblia sa giordina sa Dios nga disenyo sa kaminyoon. So ato ning gisubay o kini nahisubay kung unsa man ang giordain sa Ginoo alang sa kaminyoon. Ug bito ako nga walay lain nga mas hustong sumbanan sa disenyo sa kaminyoon kundili ang pulong sa Dios. Wa man gyud lain tungod kay nasayod kita nga ang Dios ang matuod nga nagmugna sa kaminyoon, dili kita. Siya ang nag-orchestrate, siya ang nagsiugda, siya ang nag-una kung mahinumdum pa mo sa Genesis. Siya ang nagsiugda, siya ang nag-una. Ug tungod kay kita magisgot sa pulong sa Dios, kitang tanan angay nga masayod niini. Minyo man o dili. Kanang dili minyo din na apil gihapon mo. Pero murag minyo man siguro tanan din Ako ra may minyo gihapon. So atong tan-awon. So ato kita sa basahon sa mga taga Efeso sa 5. Matod pa dito makita nato ningon dinhi nga sultihan ko kamo sa kahimtang og sitwasyon ini mga taga Efeso. Mao na ilang sitwasyon. Sa kapanahonan ini nga gisgutan sa basahon. Ang Efeso susama sa lugar karon nga gitawag og Las Vegas sa Hollywood. Kung sa atong panahon karon mismo sa atong nasod adunay daghang mga problema sa kaminyoon. Apan sa panahon sa Efeso labaw pa nga problema. Daghan kayo, labihan usab nga kagubot ang ilang kaminyoon. Tungod kay sa katilingban sa mga Grigo, malisod gayud ang kahimtang sa mga asawa. Salamat sa Ginoo nga wa panahon dito, no? Ingon man sa mga babayi, tungod kay normal lang kanila ang mga puyo-puyo ug mga ulipon nga mga babayi. So atong makita murag down kayo, lisod kayo ang babae atong panahon na. Dili lang nga kini gidawat sa katilingban apan kini gidahom. So naanad ni sila ni gidawat ni sa katilingban, unya mao na gini nagdahom na gini ang mga asawa o mga babae dito nga mao ni ang mahitabo. Ang mga lalaki magkikilawas sa mga nagkalain-laing babae, ingon man bisan pa sa mga babaeng bayaran. Mao ni laha ditong kahimtang sa mga lalaki. Wala sila'y wa sila'y kanang pagbati sa ilahang mga asawa. Ang mga asawa kaniadto nasayod nga ang ilang kapuslanan mao lang ang pagsilbi sa ilang bana, pagbuhat sa bulaton sa balay ug paghatag og kaliwatan. So mao na ang ilahang nanasunona, mao ra gini among trabaho, isip asawa
Salamat sa Ginoo, lahi na gyud karon. Wa ta mabilo, wa ta masakop niya itong panahon na. Sapagkat tinuod, tungod kay kaylap kayo ang prostitusyon sa katilingban, nga ang diborsyo, wala na'y bili o kapuslanan. Wala na, walay effect ang ilahang divorce sa una. Hindi naman kinahanglan mag-divorce, biya man lang dito. Yano lamang sa panimalay sa mga Griego, nga isalikway ang ilang asawa, sa wala utaphaw, nga hinungdan, kanang wala lang yung hinungdan yun. Maka, masunog lang siguro ng imong sinina ang giutawa na. Sa puwira ka na. Walay balaod nga ang lalaki adunay angay tulubagon kun buhaton kini. So wala nay balaod sa una. So atong huna-unaon, mao kini ang kultura o kahimtang sa katilingban diin ang maong basahon gisulat ni Pablo. Mao ni ang setting kaning gisulat ni Pablo sa Episo nga nagisgot og prescription ngadto sa malipayon nga kaminyoon. So makita nimo ang karon og sa una, posible kayong dunay kaminyoon, malipayong kaminyoon kung mao na ang sitwasyon. Ug sama usab sa gibuhat ni Pablo nga nagisgot una sa mga asawa. Sige lang inyo ha paron. Mausab ang atong hisgutan kaysa sunod ang mga bana na sad kulatado na sad ni sunod mga bana. Pulong pa ni Pablo gikan sa Dios. Mao ni giingon ni Pablo. So kinsa may mga asawa dinhi. Taas ang kamot. Ubay-ubay gid. Salamat. Oh, naaman day ko kaila ko nang usa diha, murag ako ng asawa. So, usa ka pahinumdom. Pasidaan nga sa atong pagtuki, pagpasidaan ni nako nga pagtuki nato nining mao makita paghisgot ni Pablo may tungod sa asawa, naglambigit kini sa paghisgot sa bana ug mas labing daghan ang iyang paghisgot ngadto sa bana ug ang iyang gimando ngadto sa mga bana mas labing lisod kaysa ngadto sa asawa. So lipay naman na mga asawa no. Daghan kay gisulti Pablo sa bana, mga bana, asawa gamay ra. Unya daghan pa kay gimando. Murag makita nato gilisod-lisod ni Pablo ning mga bana siguro. Usa ka pahinumdom nga ipabaon kaninyo karong hangtod karong sunod semana. Ang giingon dinhi, ang malipayong kaminyoon dili mahitungod sa pagpangita sa husto nga tao. Kundili mahitungod sa pagkahimong husto nga tao. Akong balikon. Ang malipayong kaminyoon dili mahitungod sa pagpangita sa sakto nga tao kundili mahitungod sa pagkahimong sakto nga tao. Mao mo ginato makita mo ginato nga makakita lang gyud ko eksakto na kung pares kinabuhi magminyo na gyud ko lagi sakto nang higayon na pero inig sunod higayon sakto lang gyapon. Kay sa tinud-anay lang wala man gyud tawo nga bug-os nga husto nga imong makaplagan. Wala gyud no. Tungod kay ang tawo kita huyang ug makahimo og mga butang nga dili gayud eksakto dili husto alang kanimo. Tungod kay ang tao dili makanunayon, ang tao mag-usab-usab sa paglabay sa panahon. Ang gwapa ni adto nga atong nakita karon misamot. Natural na kay kita mag-edad man no, aging. Mawala na gamay ang kaanyag pero gwapa gyapon. No? Ang kahimsog iso ding magwalay ta natong asawa. Sige lang. Okay ra na day. Ang kahimsog mahimo na tang mahuyang, no? Nga maluya na ta. Bisan pa man ang mga pagbati nato sa matag usa mahanaw. Busa ang susi sa malipayon nga kaminyoon dili gyud mahitungod sa pagkakaplag og husto nga tawo. Apan pagkahimo nato nga husto alang niya, dili kita mangita nga sakto na siya. Kay wa ta kahibaw. Ug ang pangutana, unsa man ang buhaton? Mao kini ang tambag ni Pablo ngadto sa mga asawa. Adunay duha ka butang. Ang una,
Ningon siya nga magpasakop nga masinugtanon sa otoridad ni Kristo. Magpasakop nga masinugtanon sa otoridad ni Kristo. Anong dili man sa bana? No? Magpasakop sa masinugtanon otoridad sa bana. Wala, dili na mao ang gisulat. Apan ni Kristo, otoridad ni Kristo. Mao kini ang una nga ang asawa masinugtanon sa otoridad yun ni Kristo. Pangutana, nganong dili ang bana? Tungod kay si Kristo man ang una. Tungod kay kang Kristo man, mas labaw ikaw ang ngayan magsinugtanon. Una, kaduha ra gyud ang bana. Sa atong katilingban karon aduna gayoy mga negatibo ang kahulugan anang gitawag natog masinugtanon sa English pa na submission or submit, no? Kadang hang kay na sa mga asawa o sa mga babae nang submit to your husband. Oh my. Ngadto sa usa ka tawo panbuto na naon ang tanang tawo magpasakop o nagpasakop ubos sa usa ka tawo. Sama sa empleyado, nagpasakop ubos sa ilahang boss. Sa mga estudyante, nagpasakop ubos sa ilang magtutudlo. Kita mga citizen sa katalingban, ubos sa mga otoridad ug balaod ug sa kagamhanan nagpasakop ta. Walay butang dinhi o mga tao dinhi nga wala ta magpasakop. Bisan sa atong pamilya ingon man wala gay katilingban nga walay nagdumala nga otoridad ug mga tao nga nagpasakop niini. Busa ang tanang tao gayud anaa sa estado nga nagpasakop nga masinugtanon ubos sa usa ka otoridad. Ingon man sa mga nagunang sitas nagisgot si Pablo diha sa Efeso, taga Efeso 5:21, gaingon, magpasakop kamo nga masinugtanon sa usag-usa, ingon nga nagtahod kang Kristo. Magpasakop kamo nga masinugtanon sa usag-usa, ingon nga nagtahod kang Kristo. Ingon ta nga, ang uban mo gamit gayod niini nga sitas aron sa pag-ingon nga dili lang ang asawa ang magpasakop sa iyang bana, apan ang bana usab ngadto sa iyang asawa. Unsa mo gigipasabot niini? Ang labing dako nga pangutana, unsaon man kini paghimo? Kaning usag-usa masinugtanon sa usag-usa. So, pareho sila, mo-submit sa usag-usa. Unsaon may paghimo? Panmao kini ang sunod nga bersikulo giingon ni Pablo. Klaro siya mingon nga sa Efeso 5:22 ningon diri, kamong mga asawa kinahanglan magpasakop kamo nga masinugtanon sa inyong kaugalingong mga bana sama ngadto ni Kristo. So mao ni ang mando. Mao ni giingon ni Pablo dinhi sa Efeso 5:22, magpasakop kamong masinugtanon sa inyong kaugalingong mga bana. Ayaw in taon sa bana sa uban. Ang inyong kaugalingong bana sama ngadto sa Ginoo. Ug ang kabug-aton anaa sa mga pulong nga sama ngadto sa Ginoo. Mao nay nagdag kabug-aton sa maong bersikulo. Mao ni dinhi nga ang Dios dili gid mamugos nato, no? Kung wala tay gusto, dili gid ta pugson sa Ginoo, dili gid magkikrisling nato ang Ginoo. Pero atong tan-awon, kung imong hunaon nga ang Ginoo mismo mibuhat sa pagpasakop si Ginoong Hesukristo nagpasakop og nagmasinugtanon sa kabubuton sa Dios Amahan. Siya nagpaubos sa iyang kaugalingon og nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan pa sa kamatayon diha sa krus. Mao ni atong tan-awon, atong gipanaminan kung unsa gyud ang klase nga pagpasakop ang gipasabot dinhi sa Biblia. Na nato makita sa Filipos 2:8. Kung wala pa misugot si Jesus ni atong pagpasakop ngadto sa Dios Amahan, wala unta kita karon dinhi. Ug wala pa siya magmasinugtanon ngadto sa Dios Amahan, wala na ang kalibutan. Busa ang Dios nga nagluwas kanato mismo nakahimo sa pagpasakop ug nagmasinugtanon. Wala kita'y ikapasangil nga dili kita mobuhat usab niini. Kung nahimo sa Dios, iyang gipakita nga bisan pa didto sa kamatayon nagpasakop siya sa Dios Amahan alang sa atong kaluwasan, wala usab kita ikapasangil nga dili kini nato mabuhat. Busa ang tinubdan sa isyu sa pagpasakop bahin kini sa espirituhanong estado.
unsay atong spiritual state nato karon. Ang pagpasakop usa ka espirituhanon nga isyu. Sa paghisgot ni Pablo, mahitungod sa pagpasakop kini naglambigit gayud ngadto sa Dios. Mao na atong makita sama ngadto sa Ginoo. Mao ni ang giingon dinhi sa maong bersikulo. Sa taga Efeso 5:21 atong balikon pagbasa niingon dinhi. Magpasakop kamo nga masinugtanon sa usag-usa ingon nga nagtahod kang Kristo. Ingon nga nagtahod kang Kristo. Sa 22 niingon dinhi kamo mga asawa kinahanglan magpasakop kamo nga masinugtanon sa inyong kaugalingon mga bana sama ngadto sa Ginoo. Ug mao nga ang mga pamaagi ngadto sa malipayon nga kaminyoon, mao nga ang asawa magpasakop sa otoridad ni Hesus nga nagmando nga magpasakop ka ngadto sa imong bana. Dili mando sa bana kundi mando ngadto sa asawa gikan ni Hesus nga nag-ingon pinagi siyang otoridad nga magpasakop ngadto sa bana. So busa ang labing hinungdanon, di man busa ang labing mahinungdanon nga tinubdan sa pagpasakop sa asawa ngadto sa bana, mao ang gugma o pagsalig diha kang Kristo. Akong balikon, busa ang labing mahinungdanon o tinubdan sa pagpasakop sa asawa ngadto sa bana, mao ang gugma ug pagsalig diha kang Kristo. Dili gyud husto nga ang hinungdan lang sa inyong pagpasakop ug pagkamasinugtanon sa inyong bana tungod kay wala man koy laing mahimo. Wa na kay choice, no? Wala na koy laing mahimo. Kay mao man ang giingon ni pastor. Kinsa kang pastora niya to pasanginlan, no? Dawaton na lang. Kung mao kini ang imong panghunahuna, dili gyud ikaw makalahutay ug malampuson. Ug mao man ay ato ang pananaw sa atong kinabuhi, sa atong kaminyoon. Apan angay nga masabtan nga ang hinungdan mao ang gugma ni Hesus kanato. Ug ang atong pahigugma kaniya, ingon man sa bisan unsa natong pagabuhaton nga kita malipayon nga mohimo niini tungod kay kita nakatutok sa gugma ug pagsalik ngadto sa Dios. Maigsuon kung wala kitay gugma sa Dios, kung wala kitay pagsalig ni Kristo nga mao'y mumando o mudala sa atong kinabuhi, ilabi na gyud sa atong kaminyoon ug ilabi na sad katong gustong magminyo inyo ni ato ni wala gyud tay mahimo. Mao kini angay nga pagakuptan sa mga asawa nga panghuna-una. Mga asawa, sa katapusan, ang inyong relasyon kang Hesus, mao ang tinubdan sa relasyon ngadto sa inyong bana. So mao ni, mga asawa, kung si Hesus anaa sa hustong pagkahimutang sa inyong kinabuhi, unta, makapahimo usab nga ang inyong bana anaa sa hustong pagkahimutang sa inyong kinabuhi. Unsa man ni siya? Mao ni gingon, kung sa imong kaminyoon o sa atong kinabuhi nga minyo, kung maayong pagkahimutang si Kristo sa atong kinabuhi, ang ato usang kapit ka sa kinabuhi, dili lang asawa, dili lang bana, ang duha, maayo usab nga pagkahimutang kung si Kristo ang nag-una nga nahimutang sa ato ang kinabuhi. Kung inyong bug-os nga nasabtan ug malipayon kamo nga magpasakop sa otoridad ni Hesus, busa voluntaryo usab kamo magpasakop ubos sa otoridad sa inyong bana. Atong makita dinhi wala mag-una ang bana gyud. Kung malipayon kamo magpasakop sa otoridad ni Hesus, malipayon usab kamo magpasakop sa otoridad sa inyong bana o asawa. Pero ang atong gisgutan dinhi, ang bana mao'y gibirahan og maayo ning dapita. Mga taga Efeso 5:23 atong basahon. Kay ang bana mao ang ulo sa asawa, sama usab nga si Kristo ulo sa iglesia. Siya mao ang manluluwas sa lawas.
24, sama nga ang iglesia masinugtanon nagpasakop kang Kristo, sa ingon usab niana ang mga asawa kinahanglan magpasakop nga masinugtanon sa ilang mga bana sa tanang paagi. Sa tanang paagi. Panayaw si Piata nga ang pagsabot sa tanang paagi kini walay kinutuban. Hinumdumi nga ang pagpasakop sa asawa ngadto sa bana nagalambigit sa mas labaw nga pagpasakop ngadto sa Dios. Dili mulabaw ang atong pagpasakop sa bana, kundi dili mulabaw ang atong pagpasakop ngadto sa Dios. Busa adunay ipahimo ang bana ngadto sa asawa nga bisag unsa nga supak sa balaod sa Dios ug sa pagtulun-an sa pulong sa Dios. Ang labaw nga pagpasakop sa asawa ngadto sa Dios ug adunay katungod nga mobalibad ug mosupak. Ang ipasabot nini, kung dunay isugo ang bana ngadto sa asawa nga buhaton niya apan kini nahisupak o nasukwahi sa pulong sa Dios o sa balaod sa Dios, may katungod gayud siya nga mobalibad. Mawala na ng pagpasakop ang submission. Kung dili na gani maayo ang isugo, balibad yun mo. Dili ang inyong bana magantos kundi kamo. Apan kung wala kini makalambigit sa pagsupak sa Biblia o sa moralidad, ang ngay gayud kamong masinugtanon ngadto sa bana. Kung wala kini may supak. Kay ug atong tanan og dili nato ni ipasabot nga kita ang asawa mo submit lang gyud ngadto sa bana, pero mao nang atong gibutang dinhi nga aduna kini boundary, aduna kini kinutuban nga ang asawa dili mo sanong dili mo sugot unsay isugo sa bana kun kini daotan. Naisupak sa sugo sa Dios. Panalitan. Ang asawa kinahanglan mo balhin. Kani panalitan na ni ngadto sa layong dapit sa trabaho. Apan ang bana nagduha-duha. Wa pa siya ka desisyon. Kung sila adunay maayo nga relasyon, sila una gayud magampo. Magampo sila. Mahitungod nini ug sila magsabot nga malinawon ingon man mangayo og tambag. Magpa-counsel na may atong maduol dinhi mga labi dinhi sa NRA atong pastor dinhi gwapo pwede gina siya anak ta magpa-counsel diha niya. Apan ang katapusan nga desisyon nga matuman hinumdumi ang bana. Ang katapusan nga desisyon nga matuman ana sa bana. Ug ang asawa kinahanglan nga masinugtanon nini. Ug tungod kay wala man kini naglambigit nga pagsupak sa moralidad sa Biblia, angay lang nga ang asawa mutuman gyud. Labing kagubot nga may tabo kon ang asawa dili magmasinugtanon ngadto siyang bana. Apan labing gubot usab kun dili pamarugan sa bana o dili mo barog ang bana sa iyang tulubagon nga gipiyal sa Dios kaniya nga mangulo sa iyang asawa. O gubot man gani nga dili mo tuman ang asawa ngadto sa iyang bana basta dili lang daotan apan mas labing gubot kun ang bana dili mo barog isip pangulo sa asawa o sa iyang pamilya. Mao kadto nga sa mga asawa ang inyong pagtuman o pagpasakop sa inyong bana labaw nga nakapunting ngadto ni Kristo. Ang inyong pagpasakop, pagtuman sa inyong bana labaw nga nakapunting ngadto sa pagtuman o pagpasakop sa otoridad ni Kristo. Labaw siya. Kaduhar ang bana. So mao kadto ang una. Ang atong ikaduha mao nga dauga ang gugma sa bana pinaagi sa pagtahod. Dauga ang gugma sa bana pinaagi sa pagtahod. Mao ni ang kaduha natong pagtulunan. Matod pa sa taga-Efeso atong balikon pa ang basahon ang Efeso 5:33 nagingon. Hinuon alang sa matag usa ka lalaki diha kaninyo kinahanglan mahigugma gayud sa iyang asawa sama sa iyahang kaugalingon ug ang asawa kinahanglan magtahod sa iyang bana. Niya na ta dinhi. No? Mao ni dauga ang gugma sa bana pinaagi sa pagtahod. So makita nato ni maong bersikulo nga nag-ingon nga hinuon alang sa matag usa ka lalaki diha kaninyo kinahanglan mahigugma gayud sa iyang asawa sama sa iyahang kaugalingon. Dili siguro ta makatugot pa sa kita nato atong kaugalingon. Kung unsa ka mahal o paghigugma na sa atong kaugalingon, sama usab ngadto sa paghigugma ngadto sa asawa. Ug ang sumpay nini
Mao na ni. Ang asawa kinahanglan magtahod sa iyang bana. Bugat ba ninyo, mga asawa? Dili ning magtahod nga nagkahadlok ka, magtahod tungod kay dako mo gugma sa Ginoo. Dili ni kay nagtahod mo tungod kay nahadlok mo ako mo kanang nahadlok mo sa inyong bana. No? Gituyo ni sa Dios kanato tungod kay kita nahigugma sa Dios. Sa laing bahin si Pedro misgot og gisgutan hinungdan og kayuhan sa pagtahod sa asawa ngadto sa bana. Diha sa 1 Pedro 3 ug 1 ug 2. Kamu usab nga mga asawa, pag masinugtanon kamo sa inyong kaugalingong mga bana aron nga kun aduna may kanila wala magtuo sa pulong basin pa og sa walay pagsulti madani pinaagi sa gawi sa ilang mga asawa sa diha nga makita nila ang inyong matinahuron og putli nga gawi. Kitang mga ginikanan, pananglitan og naatay mga anak ato nang i-share ngadto nila kung unsa ang tong pagtulunan nga atong makutlo dinhi. Naman tay mga kaigsuonan nga single na lang. So kung sa atong makutlo, nakita man nato na ang ato nang ipasa ngadto sa ato ang mga anak. Kay importante kayo ni nga mahibalo sila nga una gayud ang Dios. Kaduha ang ilang kapikas sa kinabuhi. Ang konteksto ni Pedro sa maong sitas mao nga ang mga bana nga kalibutanon nga magtotoo o mga dili magtotoo. Tungod kay sa katilingban ining panahon na kasagaran nga ang unang madani sa pagtuo mao ang mga babay. No? Sa ato pa mga gahig ulo ni mga laki. Ay magkibos ha. Lucky biya ko. So, ang una gayud nga madani, madani pinaagi sa gawi no o ang magtotoo mao una gyud ang mga babae gyud. Kay kuan man ni sila kanang keen observer nya, kuan sad kanang good listener. Nya dali pag gyud kay sila makasabot kanang active ba, di parehas mga laki nga passive kayo. So tanawa nga wala giingon nga ang asawa kinahanglan mo bati og pagtahod apan gimando nga ang asawa magpakita og matinahuron nga gawi ngadto sa ilang bana. Mando usa kini ka mando. Ug dili kini mahitungod sa kaangay sa bana ug pagtahod apan mahitungod sa asawa nga andam mutahod sa iyang bana sa walay kondisyon. Ang malikon. Dili kini mahitungod sa angay sa kaangay sa bana ug pagtahod apan mahitungod sa asawa nga andam mutahod sa iyang bana sa walay kondisyon. Apan nasayod kita nga ang pagtahod ug usa ka tawo dili yano lamang tungod usab sa panultihon nga ang pagtahod maangkon sa angayan niini dili ipanghatag. Busa mapasilo gayud ang mga asawa kung magisgot kita nga tahuron ang bana sa walay kondisyon. Maiknat gud ang kilay sa angayan bago na siya nakong tahuron. Awat na kana akong asawa diya. Ingon ta ang asawa mingon, unsaon ako pagtahod sa tawo nga dili angayan tahuron? Mao na maabot silang nuna, mangutana sila. Labi na gyud kun ako napasakitan niya. Dili gayud nako siya tahuron. Dili gayud siya angay tahuron. Dili ako ang problema kun dili siya. Wa na. Human. Sana day. Ato dayong blame ang ato ang kapika sa kinabuhi. Kay kita nagtan-aw sa atong kagalingon nga kita eksakto. Ingon man bisan pa og nasayod na kita niining mga sitas apan makalimtan gihapon nato mataligam-an nato ang bahin sa pagtahod. Matuod gayud nga mahimo lang nga magpasakop ug magsinugtanon ngadto sa bana apan lahi nga butang ang pagpakita og pagtahod.
Mahimo siguro masinugtanon ta, musubmit ta sa tong bana, pero moingon na sad ka nga pagtahod murag na lahi na sa ni. Murag ato sang kilatisan na sa ang bana nga angay maning tahoron, no. Mato pa ni Dr. Egerich sa usa ka libro nga nag-ingon Love and Respect. Ang pagtahod adunay butang nga makapatandog sa kalag sa usa ka tawo. Akong balikon. Ang pagtahod adunay butang nga makapatandog sa kalag sa usa ka tawo. Ingon ta, makaingon ang bana nga mas maayo pa nga makigpuyo ug asawa nga adunay pagtahod bisan wala nahigugma kaysa makigpuyo ug asawa nga nahigugma apan walay pagtahod. Apan ang pinakaanindot unta nga adunay pagtahod ug paghigugma ato ni ikuyog ang duha. Dili na to balihon-balihon o bali-balihon. Mao nay desire sa matag usa. Aduna gayoy lawom nga bili sa lalaki ang pagtahod. Mao ginay tan-aw sa mga bana ngadto sa asawa. Pero naamon say mga bana god nga bana gyud. Og sinultian sa pagbagulbol sa mga reklamo sa tubag kung adunay himuon nga desisyon ang bana sa panagbangi sa pamaagi sa pagsaway sa iyang mga gibuhat. Naka-experience man ko nga naagyoy asawa nga supak lang gyud sa tanan buhaton sa iyang bana. Wa gyud siya di gyud siya moingog yes, puro no. So daw na tay duha ka aplikasyon niya. Una, pamalandong ug pangutan-a ang inyong kaugalingon sa matag higayon. Ang maong buhat nga akong himuon ug ang pulong nga mugula sa akong baba nagpakita ba kini og pagtahod ngadto sa akong bana. Sa ato nang nahisgutan dinhi nga dili kini usa ka sugo apan usa kini kamando. Gikan sa Biblia. Ang ikaduha, matud pa ni Dr. Egerich, nagtagana og buluhaton sa usa ka grupo sa mga asawa. Mo ni iyang gihimo. Iyang gingnan sila nga maggahin og panahon sa pagunahuna sa mga butang nga ilang gitahod ang ilang bana. So matud pa ni Dr. Egerich nga magunahuna ang mga asawa og mga butang nga nagpakita og pagtahod sa ilang bana. So sa madugay nahimo gid nila ni. Ug siya mingon kanila nga sa inyong pag-uli mo ni iyang murag a sort of advice ni Dr. Egerich, no? Nga sa inyong pag-uli hulata ang inyong tagsa-tagsa nga bana hangtod nga wala na siya magkapuliki og bulaton o dili na siya busy. Og sulti ang inyong bana nga nagsigi ako og unahuna nimo dia, may tungod nimo, no? Ug adunay pipila ka mga butang may tungod nimo nga akong gitahod. Induta na. Ug gusto ako nga masayod ikaw nga gitahod tika. Wow. Labi na gid ang pagkasulti nga. Napagi ug gani no tutunlan ko. So adunay human sa pagsulit nung pag-test nila nini dili sila pahulaton og tubag og mupadayon lang sa ilang buluhaton og mubiya taliwala sa ilang bana. So ang giingon na ni Dr. Egerich sa pagkahuman ni mog sulti ani inigabot nimo dito sa lakaw na ay naghuwataon sa isulti sa bana. So nakakaingon lang kang asa ka diot na ako'y buhaton. So adunay usa ka babae nga balita nga human kini iyang gibuhat ug sa dihang siya mubiya misinggit ang iyang bana. Wa da mo singgit nga nasuko kanang nataas lang ang tingog kay murag basing layo na iyang asawa na. Day. Wala mo sa gibutang diri. Basta misinggit ang iyang bana. Ningon dinhi, hulat sa balik sa diri. Ayo. Natandog siguro. Unsang mga butanga katong gisulti siyang asawa. Nga naingon ang asawa nga nagsigi ako og hunahuna may tungod nimo. Adunay mga pipila ka butang may tungod nimo nga akong gitahod. O gusto ako nga masayod ikaw nga gitahod tika mo to gitawag siya si bana. Unsa man mga butanga?
So wag ni kahinumdum ang bana. Wa ta kay ba ulog-ulog ba ni sa asawa lang, no? Pero mao may giingon dinhi ato lang ning sundon. O kining mao, excuse me, maong babae andam nga musulti ug iyang gisulti ang mga butang nga iyang gitala. Gisuwat na din niya. Iya na ning giandam. Nana ni siya andam tubag. Nasayo na siguro siya nga mao ni pangutana sa bana nga unsa mga butang nga mutahod ka nako ug nagsikag hinumdum nako o nakahinumdum ka. So kining maong babae misulti sa mga butang nga iyang gisuwat o iyang gitala nga gitahod niya iyang bana. Human ini mingon iyang bana, wow! Nakurat pa kunuhay. Di dayon, nakurat gyud. Wow! Mahimo ba na nako nga dad-un tika ug ang pamilya manihapon tas gawas. Nindot siguro gisulti sa asawa man sad gisuwat dinhi. Nindot siguro iyang pag-ingon katong gitala niya gisulti niya siyang bana mao ning mga butang nga ako nitahod nimo ug timan-i nga ikaw gitahod sa tika. Mahig yung pagkatandog sa bana. Iya kung gihagad og panihapon dayos gawas. Ang problema lang kay udto pa. So unya pang gabi So ang asawa nakurat kay panagsara ang iyang banang muagda sa pamilya nga mukaon sa gawas. Kana bitaw akong pamilya giagda ko na dito ta mangaon ta sa gawas. So gidana kong sugbaan dito sa gawas balay, dito mi nangaon sa gawas. Nangaon mi sa gawas, di ba? Dili pa gasto. So mao kini ang ikaduha nga aplikasyon. So gihagit nako ang mga asawa nga muhimo og sama sa gipahimo ni Dr. Igiritz. Nga imong i-appreciate ang imong bana. Kay ang lalaki gyud malipay gyud og mo respeto kanila ang ilang mga asawa. Ug daghan siya mahimo tungod kay aduna siya kalinaw. Aduna siya kalipay siyang kasing-kasing nga makita niya ang iyang asawa nga nirespeto niya. Ug daghan siyang mga butang nga mahimo niya nga mapuslanon tungod aning ingon ani nga kahimtang. Mao kini ikaduha nga aplikasyon. Ang inyong itala kanang ginasing-kasing ngayon ay lagi sulti na kanang mga klaro nagyug kaing ulog-ulog ba? Mingor bang bana? Istoryahe. Kanang tinud-an na yun. Gikan gyud kasing-kasing. Imo isulat mao ni akong gitala, akong gisulat nga mao ni nga ako nitahod nimo, no? Gikan gyud kasing-kasing. Kanang tinud-an na gyud. Bakikaw man, kuan man kayo obvious kayo unsa ba ka ato isultian na murag wala ka maanad panimo gyapon kini ug wala dam hatingali kamo matingala sa resulta. Alang nis mga asawa ha. Birahan sa mga bana ko sa sunod nga wali. Alang nis mga asawa matingala sa resulta niini. So ang pagrespeto sa akong asawa dili perpekto. Labaw na akong gugma ngadto kaniya, naa man na. Dili perpekto. Nganuan tungod kay ang pagpamuhat sa Dios nagpadayon pa. Nasayod ba mo? We are still under construction pa. Mingon na tao, human na ko na, nagko na ko mga anak, nangaminyo na, nangapo na gani ko. Loy, nagpanlihok pa ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ug unsa may iyang plano sa atong kinabuhi? Naa pa na sa unahan. Mo nay gingon nga daghan pang moabot nga wala pa nato makita nga ibubuhaton sa Ginoo sa atong kinabuhi. So agi pagtapos mao kini ang usa ka testimony ni Dr. Edward Victor Hill, usa ka prominente nga American minister sa iyang panahon. Siya mipanaw ni atong 2003. Siya misgot ni atong siya pa ng limbasog nga nagwali. Siya adunay kalisdanan sa pagpanginabuhi. So lisod ni siya nga preacher. Usa ka gabi siya miuli silang balay ug nakaplaga niya nga ngit-ngit ang ilang panimalay. Ug sa iyang pag-abli sa ilang pultahan, iyang nakita iyang asawa. Giganlan ni og Jane. Nga nag-andam og usa ka candlelight dinner for two. Candlelight dinner. Mo yan nakita, pagsulod niya, ngit-ngit man. Nakita niya ang asawa doon sa lamisa, nag-andam og candlelight. Mag-dinner sila with candlelight. No? So, siya nakaunahuna nga, nindot ning idea hada.
So lipay kay siya, nindot yung idea sa akong asawa. Candlelight, no? Wag siguro na mahitabo silang kinabuhi. So iningon siya nindot yung idea ug siya milahos din dito sa hugasan, naghugas siya kamot, kaon dadali siya gud lipay kay siya. Ug sa iyang pagpindot sa switch niadto siya sa banyo kay manghunaw siya pagpindot niya sa switch o pagpislit niya sa switch. Man musiga ang suga. So wala usab mao nang wala musiga ang suga. So milaho siya dito sa kwarto. Basin siya mag-ilis ug na siya ibutang pagpindot sa sa switch wag gyapon. Wag gyapon musiga. Kay wow na mo no. Sige. Labing kangit-ngit ang palibot gud sa panimalay. So human siya miadto sa kananan ug nangutana siyang asawa ug human niadto miadto siya dito sa kananan nangutana siyang asawa nganong walay kuryente. Mihilak na ang intaw ng asawa. Ug siya miingon, nagkugi ka pag maayo. Ug kita naninguha og maayo apan malisud kayo gihapon. Walay paigo nga kwarta sa pagbayad sa bill sa kuryente. Dili nako gusto nga masayod kaniini. Mo ako nakaununa nga kita mag candlelight dinner lang usa karon. So wala siya siguro ubang pang-asawa ron bulyaw na. No? Pero wala niya ni buhata. So si Dr. Hill miambit nining sugilanon sa adlaw sa lubong sa iyang asawa. So iyan nagi testimony diha sa lubong sa iyang asawa. O gipasabot niya nga mahimo gayud unta nga lahi ang iyang isulti, nga masulti sa iyang asawa ngadto kaniya. Pwede gumingon iyang asawa wala magi ko makasulay ani nga nahimutang niining maong sitwasyon sukad masukad usukad kaniadto. Gipadako ako sa panimalay ni Dr. Carthers ug wala gayud kami makasinati nga maputlan og suga. Unta siya musulti nining mga pulong nga makaguba sa akong espiritu. Unta iya akong gunubon, unta iya akong himuong demoralisado o i-demoralize niya ako tungod sa maong kahimtang. Apan ang iya hinung giingon, lain nga bahin sa usa ka laing bahin nga pamaagi. Ningon ra siya nga, sige lang ato ra nang mabalik ang atong suga. Wa gid mga saba. No? Ningon ra gid siya. Ato ra nga mabalik ang atong suga. Apan karong gabi na mag candlelight dinner lang sa ata. Ninduta ng asawa inaana no. Saon lang. Lain po siguro. Hindi na lang ko. Walay kurinti. Hindi lang yung kumlahos. No? So, makita naton ining maong sugilanon ang pagpasakop nga masinugtanon o pagtahod sa asawa ngadto sa iyang bana tungod sa iyang paghigugma sa Dios o pagtamod sa sugo ni Kristo. Mao ning importante kayo nganong nahimo ni sa asawa ni Jane, ang asawa ni Dr. Hill nga nakita niya nga nagpasakop, makita nato ang sugilanon nagpasakop gayud siya nga masinugtanon og pagtahod sa asawa ngadto sa iyang bana. Ngano man tungod sa iyang pagigugma sa Dios og pagtamod sa sugo ni Kristo. Pinaagi nini makabaton sila og maswagon nga kaminyoon ubos sa landong sa grasya sa Dios. Ato kining dadon sa pagampo aron diha sa Dios ang atong relasyon malambuon sa atong kinabuhi. So atong hinumduman, ang duha ka pagtulunan nga ato ang kat-on karon gipakatunan karon mao ang una ang pagpasakop nga masinugtanon. Ang ikaduha mao ang pagtahod. So balikon ko pag-usab ug ato kanunay nga hinumduman. Ang malipayon kaminyoon dili mahitungod sa pagpangita sa sakto nga tao, kundili mahitungod sa pagkahimo sakto nga tao. Amen. Magampo ta. Hallelujah. Lord, salamat Ginoo sa mga pagtulunan nga imong gihatag kanamo Ginoo God. Kini dili lamang Ginoo sa mga magtiayon, sa mga minyo, panbisan dili sa dili minyo Lord.
alang usab kini kanila Ginoo. Salamat Ginoo sa imong pulong nga ikaw gayud Ginoo Lord God, imong gipadayag Ginoo. Pinaagi Ginoo Lord God sa mga pulong diha sa Biblia Ginoo Lord God, sa mga pagtulunan nga imong gihatag kanamo. Tuguti amahan nga nining kapunon Ginoo Lord God, aduna kami makutlo Ginoo Lord God. Nga aduna kami mga pagtulunan nga among mapabilin sa among kasing-kasing sa among unahuna ug amo kining ma-apply sa among kinabuhi Ginoo Lord God. Tagaay kami Ginoo Lord God ug lig-on nga kami nyoon Ginoo. Lig-una ang among iglesia Ginoo God Lord. Salamat sa imong pulong imong gihatag nining kapunon Ginoo God. Among gihatag kanimo ang among kinabuhi tungod kay kun wala mi Ginoo Lord God, wala mi mahimo. Salamat nining tanan kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among Dios. Amen ug amen.